Maayong adlaw mga higala ug mga igsoon na nasab kita kini ang inyong nga tuang programa sa TV Apologia Puntargumento nga gipanguluhan ug gipangunahan sa Catholic Apologists International. Okay, karon naatay gamay na usab nga gitawag og isyu or tagaan nato og pagtagad nga pangutana nga gisend sa ato ang gisend sa ato ang tawag ining follower or viewer baka ni nya pagka kami nag-send sa ato og message sa ato ang Facebook page inbox. So sa walay langan-langan ato ang tan-awon ang iyang tulo ka gitawag og pangutana. So, una niyang pangutana, can Mary save you? So, possible kining Mary din ni is dili double R. Is single R lang ni ang nabutang. Makaluwas ba daw si Santa Maria Canato? Ang mahal na Birheng Maria sumala sa tudlo sigla sa Katolika Apostolika Romana ug sumala sa nakasulat sa balang kasulatan ang mahal na Birheng Maria makatabang sa gitawag og kaluwasan. Nganuman kay dili moabot ang atong Ginoong Hesus sa kalibutan kung wala kining maong gitawag og Maria nga midawat sa kabubuton sa Dios. Ano tong basahon ang San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod sa gitawag og 31 nga ni unsa nga kining imong giingon matuman unta dinhi kanako. So kung wala si miingon nga feyat matuman unta dinhi kanako ang imong gitawag og gipamulong so di gid mahitabo nga matawo ang atong Ginoong Kristo. Kung wala ang atong Ginoong Kristo so dili pa gyud mahitabo nga wala po'y Kristo nga mamatay sa krus ug iulang iyang dugo aron iluwas nato. Mo nang Hebreano chapter 9 verse 22. So ang question kung makaluwas ba ang mahal na Birhen Maria, makatabang sa kaluwasan. Kay ang sentro sa kaluwasan, ang makahatag og kaluwasan mao ang Kristo pinaagi sa iyang mahal nga inahan, Santa Maria. Number 2, can baptism save also? Yes, nga naman 1 Peter chapter 3 verse 18 to 21, sumala pa ni San Pedro ang bautismo nagaluwas kanato. Nga naman kay pinaagi na ana Galatia chapter 3 verse 27, mahiusa kita sa atong Ginoong Kristo ug sarang kita nga makauban kaniya didto sa kinabuhing dayon. Number 3 question niya, can a God that made of wood can save? Ay, wala po tayong paniniwala or wala may pagtuo. Wala tay gitawag og pagtuo, walay pagtuo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang Dios gihimo natong kahoy o naghimo tag rebulto nga Dios dili. Okay, ang atong pagtuo sumala pa sa pinaagi ni Saint Athanasius, ingon pa niya nga, now this is the Catholic faith, we worship one God. Mao ni ang pagtuong Katoliko, nagtuo lamang kitag usa lamang ka Dios, dili gitawag og daghang mga Dios. So kanang butang-butang sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko ay dili gyud na tinuod nganuman tungod sa hinungdan kay walay pagtuo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga nag-ilat og daghang mga Dios. Usa ka Dios tulo ka persona. Kanang mga ribulto dili nato ang mga Dios. Nganuman kay ang atong Dios naa sa langit wala diha mipilit sa gitawag og ribulto. So next na pud nga gitawag og pagtubag sa pangutana na subaybayin ninyo uban ni ko ninyo kanunay sa matag panahon nga motubag ta sa mga short nga gitawag og mga questions. So sa wala pa nakapag-follow sa itong mga page, i-follow niyo itong page RJ Horolan Senado Second TV Apollo Puntargumento, Kuya Apology TV page. Ang usab, i-subscribe po ninyo nga itong mga channels, Dalay Catholic, Apology International Official, RJ Senado Second TV, ug usab sa atong Kuya Apologista TV. So sa sunod na paghigayon na uban ni ko ninyo niining maong ato ang programa nga diin mohatag tag mga short answers sa mga pangutana nga gisend sa ato ang Facebook page inbox. Ug kato lang maayong adlaw kaninyong tanan.